ilang gisuklan pinagi sa diplomasya, pinagi sa rule of law, pinagi sa panagang lang unsay ilang mga atake, pinagi sa pagpaningkamot, pinasubay sa mga lagda, nilampos ta pag unleash sa unflattering tendencies sa China. Wa ni tuyua sa China, wa ni nila idisenyo, pero nigawas ang ilang tinuod nga taras diha sa West Philippine Sea. In full display sa nakalilaing kanasuran sa kalibutan ang ilang kabastos, ang ilang kamangtas, ang ilang ka-irresponsable, ang ilang pagkaabusado, ang ilang pagkabintahuso, ang ilang pagkamapahimuslanon, ang pagkalaksot sa ilang taras, ang nang kalagog sa ilang mga binuhatan. Ug mas gamahan na kaysa nagpabutot ang basuka, kaysa nagpabutot ang bomba diha sa West Philippine Sea. Ang irreparable damage sa ilang reputation sa China. Nga, mura ba ning ungo ba? Nga nagpakaroon ino nga anghel, puti kay nina, buwagaw kay buhok, humot kay perfume, di kolor ang mga koko, perting puwaha sa ngabil, perting tamisa sa pahiyom, hilabi ang kahami sa iyang kutis. Pero sa diyang napakuratan na to, pagnganga siyang baba, nakitaan ang dako kaing tango, ang nagkadugo niyang mga ngipon, ang talinis niyang dila, ang balhibuon niyang tutunlan ug ubol-ubol, mga ebidensya nga ungo gid siya dako. Ug unsaon pa na pagbakwi sa China, nakitaan man as tibuok kalibutan. Daghang salamat sa atong documentation. Kanang gitawag nato nga assertive transparency policy sa Pilipinas nga atong gidocument ang tanang atrocities nga gihimo. Sus,